Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kasakit o kalipay. Sa kalipay, usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Murag nagsadya ba? Trompetahan gyud tungod kay nibalik na siya. Kanabitang mutan-aw ta og teleserye nga salida niya ato yung nasunod ang kada yugto niya, nakita nato nga ang bida gidaog-daog niya, gipaantos og maayo hangtod gyud nga nilampo siya o napamatud-an gyud nga siya di ay maoy labing importanteng tao niya, mangayo dayog pasaylo tong nagdaog-daog. Unsay imong bation? Makahilak sa kalipay, no? Sige, di man kayo mo kakawag teleserye. Ari na lang tas estudyante, imong anak, porting kugihana, niya hapit mo way kwarta, hapit sa siya way kaon, o niya maglakaw lang in town, o mo eskwela, magsuga lang kandila, kaon lang usahay, sudan, luya og asin, o niya pag-abot na sa graduation, summa cum laude, inigpaso, unsay batios ginikanan nga nakauban gid siya sa paningkamot siyang anak. Samtang magsabong sa medalya, siging to ang luha sa kalipay. Lingiyay mong tupad. Ing nalipay ka nga nisaka si Kristos langit. Mura lagwa. Nga naman, wa man gud ta makakuyog na ni Kristo. Dili parihas mga apostoles matud pa diri sa atong ebanghelyo na mauli sila nga malipayon kaayo. Kaya nga naman, kuyog man sila ni Kristo sa iyang pagsangyaw, sa iyang pagantos, sa ilang mga kalisod, hangtod na gitong gilansang siya sa cross o nabanhaw 40 ka adlaw, gasigi pa siyang tuyok-tuyok sa kalibutan, naghimog mga pagsangyaw o mga milagro, naghisgutan diri sa atong unang pagbasa. Pagsaka ni Kristos langit nga madaugo na, nag-awit o nagmauli silang malipayon kaayo. Kana bitang mahimot ang mga saksi. Matud pa ni Hesus, kamo mga saksi sa akong pag-antos o sa akong kamatayon o pagkabanhaw. Nakaroon, unsaon man nato pagsaksi aron sa ta makasinati sa samang kalipay. Ang gibuhat sa atong mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, San Roque, nilang San Francisco, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, San Fernando el Rey, San Narciso, kinsa pa nidining uban, San Juan Bosco. Kana pulos pod na sila karon nagmalipayon. Nganuman kay ilang gipuy-an ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa pagantos, nagantos pod sila, ang uban sa nila gipatay, pinaagig martyrdom. Ila sa nanggi puy-an. Pasabot di ay karong panahona kay wa na mas Kristo, mga 2,000 years naman tong ning saka siya sa langit. Karong panahona ang challenge na nato aron sa tamalipay, kinahanglan puy-an nato ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo og sa mga apostoles og sa mga santos. Andam sa tang magantos unya magsangyaw sa pulong sa Ginoo, ubanan og milagro. Ubanan magitog milagro. Sige, lingiyay mong tupad. Ing naandam kang magantos, andam na kang magantos, wa mangani mo muantos og lingi sa imong tupad. Lingi-lingi asad ba? Antusa lang gud ako, di ba? Man kung wa ka kauyon sa naong ana, antusa. Antusa, ana. Og mao nay hinungdan nga mahimot ang malipayon. Unya
ubanan ginagahom. Muna ningon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon ng hinaot ko nga masayra ninyo unsa kadako ang gahom nga gihatag sa Dios kanato, maora ning gahuma ang nagbanhaw ni Kristo og nagpalingkod niya sa tuo sa amahan. Muna ang mga santo sa amang San Vicente Ferrer nakahimo sa daghang milagro. Si San Roque daghang milagro. Si Pedro Calungsod nakahimo sa mga milagro. Way santos nga way gihimong milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ingna pila na ka milagro imong nahimo. Pangutan na ba? Imong tupad. Ingna pila na. Uy, maghimo sa tag milagro Di ta kay magsigig pangitag milagro hangtod mo makuha na lang nung taan ng tuo-tuo. Hain ganito yung nagmilagro, magpunsisok din ta dito. Nalimot nga kita sa di ay di ay tay gahom nga gihatag equal tang tanan. Kamao sa tang muhimog milagro. Nganong magsige man kadto dito anang naay nagmilagro? Tuo-tuo na nang imo. Di ba? Pag milagro diha. Ay, tudluan ta mog milagro unsa man? Okay mo dili. Sige, mahisgot lang kog pipila ka milagro. Pananglitan, ikaw ron, asawa, puwerte nimong yaw-yawana. Nya karon, moingon ka mo, sunod na kos Ginoo og ni Mama Mary, din agyo ko magyaw-yaw. Tanawa, ikaw ugma, moingon na imong bana, nagmilagrong animal ay. Wa man nagtingog. Ana. Nya ikaw bana, sugarol kay kastanan, palainom kay kastanan, himabay pagyud kaayo. Nya karon kay nakaamgo na ka mag-antos ko antoson ko ni muli kurog sayo, di ko manugal, dili ko moinom, nya ihatag ko ning tanan akong kita ngadto sa akong asawa. Inigtuno lagi nimo moingon na imong asawa, nagmilagro rin buang ay. Ana, di ba? Kanindot ana. Di na milagro. Milagro. Pero di giagian nimong pag-antos. Ikaw ron anak, porting tapulana, ang imong ginikanan, magsigil na, ikang tapulana ka, ikang buanga ka, ikang bugua ka. Nya karon nakaamgo ka, moingon ka, karon sugod karon Lord, antuso na nako ang pagtuon, antuso nako ang pagpanglimpyo, antuso nako ang pagpanglaba. Di na ko maghuwat nga yaw-yawan nilang mamagpapa, hunongon ko ning pagsigig cellphone, pagsigig computer, akong sakripisyuhan kini. Tanawa, di ba igpanglaban nimo maghinunghungay na imong papag mama. Unsay magikaon ang buang nagmilagro man. Nagmilagro mang nang hugas plato, nagmilagro mang nang labang. Nya kanta-kanta pa ka dito, give thanks. Ana ba? Ang animal, ana. Nganlan kag animal pero lipay na sila. Ngano man nagmilagro. Para karon daghan pa kay tagslat nga wa mahalin. Pila pa ko ni 16,485 ang atong GHDP. Unya 2,501 ang atong SBF dag tag 500. Among sa katong GHDP tag 100. Nag-uol bi ako ani kay katapusan na larong adlaw nga mo announce ko ani ugma mularga na ko ngadto sa Amerika for 1 month vacation. Di na ko magyaw-yaw ani. Yawa pa man mahurot. Di, goal. Pero basin pa di ay, kamo karon online o kamo ni ang niadinhi, moingon mo, antos ba ta? Paliton ba din natog hurot ang kuan ni Father? Tanawa, before ko mulakaw ugma, moingon ko, ala, nagmilagro da. Di ba? Pero mulakaw ra mo ngadto, muralagwa. Mga buangon mo. Bitaw, inana ba? Ako bitaw, kita bitaw dinhi tungod sa atong pagsigig inantosay. Sige tag-antos, hinay-hinay palit og slat. Kini biya atong pag-antos siging palit og slat, labi na ninyong sigig balik-balik og palit og slat. Nakahimo biya tag milagro. Kanilang nahitabo sa atong parokya, sa mga taga dinhi ba, kamong nagpuyo dinhi, unsay tawag ninyo ani rong nahitabo sa atong parokya? Kaingon jud kang milagro, no? Awa mo kaingon. Di mo taga dinhi. Kanang Kapilinya de Fatima
Pagsugod na ito, suportaan na, ako lang yung i-review para di mo kalimot, August 8, 2021, nagsugod taog, palit og slot. Pagka October 2, 2021, na-raise na nato ang 30 million, mo nang natukod siya. Di na milagro? Pero atong giantusan, atong gisakripisyuhan, karon indot na kayo dito, Pilgrim Center na siya. Dako ng milagro Kining ato din nakatukod tag kumbinto, naapagay elevator, usahay mo, hunong lang usahay. Pero, okay na kayo na siya. Sige na may sakay-sakay diya. O niya, nindot pa kayo atong kumbinto, murag 3-star o 4-star hotel. Dako na kayo ng milagruha Pero naapabayay mga 60 million atong utang. Ang sama na, lisod bayran o sayon? Lisod. Porting lisora. Mabita na karon, ni-request ko nga ma-extend ko diri. Wala pa may reply niya. Karon man kunong mga tunga-tunga aning buwana, mahibaw na ang among bagong assignment. Doon na tayo request dito nga ma-extend ta kay ato yaponing sakripisyohan ang pagbayad aning mga 60 million nga bayronon o niya di ta ko gusto nga ipasa ni ngadto sa mupuli nako nga pari dinhi. Pero balhinon gyud ko kay mao gyud desisyon sa atong labaw, abasin pa sa di ay magmilagro sa dang sunod nga pari. O di ba? Iya sa nang mabayran ang 60. Pero ibalik na nga rin ako nya extendan ta diri mga pila ka tuig ato ra gid na siyang masulbad. Kay naanad naman ta kamo og ako naanad naman taning atong sakripisyo, di ba? Ikaw na be, lingi ako no imong tupad. Ing na magmilagro ba taron? Ing na ba? Ing na napamaginay slot diha. Milagro ba ta? Inyo nang ihatag tanan ninyo rong kwarta day, palit ninyo og slot dito. Iniguli ninyo sa inyo, maglakaw na lang mo. Hasta inyong sakyanan, inyong ibaligya, nya ipalit ninyo diag slot. Maglisod na mo, wala mo'y sakyanan, sakay nila mo habal-habal. Mo na gitawag ni Kristo nga nag-antos ko aron maluwas. Og mao na pinakadakong milagro nga gihimo ni Jesus. Nag-antos siya aron dunay kaluwasan. Kanindot unta ang ato bang mga politicians ba? Moingon sila, ato bang tistingan, di kita mamalit og mga butante, din ata manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana ba? Di ba? Makaingon kita, hala, nagmilagro lagi ron, way nang hatag. No. Or atong balihon, kitang tanang butante, moingon ta, di ba ta manawat, aron mauwaw na sila. Di ta manawat. Di, makaingon na sila, hala, nagmilagro, wa may nilinya. Mauwaw. Nya, inig panghatag, manghagad nila, uy, di ay panghatag. Ay lang sir, ay lang ma'am. Kay, di lang sa miyana, pili lang mi sa tinarong, astang ninduta kas Pilipinas, no? Kay kana manggong manghatag, ila masanang bawion, mura man na silang mga kapitalista, nai-invest, doon ay bawion. Nya kunwa sila gi-invest, unsa may bawion, nya kita sad, og doon ay gihatag, mura sa tag doon ay utang kabubuton, nya di ra ba na ni si sarili nga gikan nila ang tanan, narabay uban na sad, kinawat sad. Ba magbago ta ba? Murag milagro. Or og magbinuang ta. Dawaton nimo tong gipanghatag nya ato ka butar spikas. Sa wa manghatag ang magmabutar kaning nang hatag nga mamawi man na katong wa manghatag moy butari aron makaingon sila animal. Di sana nimo anong nang hatag ka. May pag nag-antos ka diha aron magmilagro ka. Nya doon na gid sila'y katungod nga mubutang din anang dagko kaing tarpulin. Daghang salamat sa inyong paghigugma og suporta nako. Kay kung nanghatag na sila, nanghatag unya nakalingkod karon, unsa may resulta? Wa sila'y angayan, di sila angayan nga magbutang anang salamat sa inyong gugma og suporta. Nganuman nadama na sa imong padangog. Imo man ang gipalit ang ilang gugma og suporta. So congratulations sa mga nidaog karon nga wa manghatag.
ang mga nanghatag pag milagro na mo sunod eleksyon. Ayaw na mo panghatag. Respetuhi ang konsensya sa atong mga Filipinos nga butante. Way laing sikrito aron ta mulampos, pinaagi ra gyud sa pagsunod sa Dios nung kinaiya. Mag-antusay ta, dili ta nato haylo-hayloon ang mga kwarta o mga rewards aron lang kunuhay malipay ang tao. Ang tinuod nga kalipay naa sa atong pagsunod sa Ginoo. Mag-antos ta para sa kaluwasan, muantos ta para sa kalambuan natong tanan. Ug musaka tas langit dungan tang tanan, pilgrims of hope, di ba? Mao man na siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na ba? Na promise. Din adyo ko mudawat sunod eleksyon. Sige, nindog na ta. Ang atong tubag sa Salmo nag-ingon sa to, misaka ang Dios sa iyang trono uban sa mga singgit sa kasakit o kalipay. Sa kalipay usa ka tingog sa mga trompeta alang sa Ginoo. Murag nagsadya ba? Trompetahan gyud tungod kay nibalik na siya. Kanabitang mutan-aw ta og teleserye nga salida niya ato yung nasunod ang kada yugto niya, nakita nato nga ang bida gidaog-daog niya, gipaantos og maayo hangtod gyud nga nilampo siya o napamatud-an gyud nga siya di ay maoy labing importanteng tao niya, mangayo dayog pasaylo tong nagdaog-daog. Unsay imong bation? Makahilak sa kalipay, no? Sige, di man kayo mo kakawag teleserye. Ari na lang tas estudyante, imong anak, porting kugihana, niya hapit mo way kwarta, hapit sa siya way kaon, o niya maglakaw lang in town, o mo eskwela, magsuga lang kandila, kaon lang usahay, sudan, luya og asin, o niya pag-abot na sa graduation, summa cum laude, inigpaso, unsay batios ginikanan nga nakauban gid siya sa paningkamot siyang anak. Samtang magsabong sa medalya, siging to ang luha sa kalipay. Lingiyay mong tupad. Ing nalipay ka nga nisaka si Kristos langit. Mura lagwa. Ano man, wa man gud ta makakuyog na ni Kristo. Dili parihas mga apostoles matud pa diri sa atong ebanghelyo na mauli sila nga malipayon kaayo. Kay nga naman kuyog man sila ni Kristo sa iyang pagsangyaw, sa iyang pag-antos, sa ilang mga kalisod, hangtod na gitong gilansang siya sa cross o nabanhaw 40 ka adlaw, gasigi pa siyag tuyok-tuyok sa kalibutan, naghimog mga pagsangyaw o mga milagro, naghisgutan diri sa atong unang pagbasa. Pagsaka ni Kristos langit nga madaugo na, nag-awit o nagmauli silang malipayon kaayo. Kana bitang mahimot ang mga saksi. Matud pa ni Hesus, kamo mga saksi sa akong pag-antos o sa akong kamatayon o pagkabanhaw. Nakaroon, unsaon man nato pagsaksi aron sa ta makasinati sa samang kalipay. Ang gibuhat sa atong mga santos sama ni San Vicente Ferrer, San Roque, nilang San Francisco, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, Mother Teresa, San Fernando el Rey, San Narciso, kinsa pa ni dining uban, San Skutkot, San Juan Bosco. Kana pulos pod na sila karon nagmalipayon. Ngano man kay ilang gipuy-an ang pagsangyaw, ang pagsaksi sa pag-antos, nag-antos pod sila, ang uban sa nila gipatay, pinaagig martyrdom. Ila sa nanggi puy-an. Pasabot di ay
karong panahona, kay wa na mas Kristo, mga 2,000 years naman tong ning saka siya sa langit. Karong panahona, ang challenge na nato aron sa tamalipay, kinahanglan puy-a nato ang kinabuhi nga gipuy-a ni Kristo og sa mga apostoles og sa mga santos. Andam sa tang magantos unya magsangyaw sa pulong sa Ginoo ubanan og milagro. Ubanan magitog milagro. Sige, lingay mong tupad ing naandam kang magantos. Andam na kang magantos. Wa mangani mo muantos og lingi sa imong tupad. Lingi asad ba? Antusa lang gud ako, di ba? Man kung wa ka kauyon snaong ana, antusa. Antusa, ana. Og mao nay hinungdan nga mahimotang malipayon. Unya ubanan ginaggahom. Mo na ningon si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon nang hinaot ko nga masayran ninyo unsa kadako ang gahom nga gihatag sa Dios kanato. Maora ning gahuma ang nagbanhaw ni Kristo o nagpalingkod niya sa tuo sa Amahan. Muna ang mga santo sa amang San Vicente Ferrer nakahimo sa daghang milagro. Si San Roque daghang milagro. Si Pedro Calungsod nakahimo sa mga milagro. Way santos nga way gihimong milagro. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na pila na ka milagro imong nahimo. Mangutan na ba? Imong tupad. Ing na pila na. Uy, maghimo sa tag milagro eh. Di ta kay magsigig pangitag milagro hangtod mo. Makuha na lang nung taan ng tuo-tuo. Hain ganito yung nagmilagro. Magpunsisok din ta dito. Nalimot nga kita sa di ay naa di ay tay gahom nga gihatag equal tang tanan. Kamao sa tang muhimog milagro. Nganong magsige man kadto dito anang naay nagmilagro. Tuo-tuo na nang imo. Di ba? Pag milagro diha. Nay, tudluan ta mo milagro unsa man? Okay mo dili. Sige, mahisgot lang kog pipila ka milagro. Pananglitan ikaw ron asawa. Porte nimong yaw-yawana. Nya karon moingon ka mo sunod na kos Ginoo og ni Mama Mary. Din agyog ko magyaw-yaw. Tanawa, ikaugma, moingon na imong bana, nagmilagrong animal ay. Wa man nagtingog. Ana. Nya ikaw bana, sugarol kay kastanan, palainom kay kastanan, himabay pagyud kaayo. Nya karon kay nakaamgo na ka, ka magantos ko, antoson ko ni muli kurog sayo. Di ko manugal, dili ko moinom, nya ihatag ko ning tanan akong kita ngadto sa akong asawa. Inigtuno lagi nimo, moingon na imong asawa, oh, nagmilagro rin buangay. Oh, ana, di ba? Kanindot ana. Di na milagro. Milagro. Pero di giagian nimong pagantos. Ikaw ron anak, porting tapulana, ang imong ginikanan, magsigil ikang tapulana ka, ikang buanga ka, ikang bugua ka. Nya karon nakaamgo ka, moingon ka karon sugod karon Lord, antuso na nako ang pagtuon, antuso nako ang pagpanglimpyo, antuso nako ang pagpanglaba. Di na ko maghuwat nga yaw-yawan nilang mamagpapa. Hunongon ko ning pagsigig cellphone, pagsigig computer, akong sakripisyuhan kini. Tanawa, di ba igpanglaba nimo maghinunghungay na imong papag mama. Unsay magikaon ang buang ano nagmilagro man? Nagmilagro mang nang hugas plato, nagmilagro mang nang labang, nya kanta-kanta pa ka dito, give thanks. Ana ba? Ang animal, ana. Nganlan kag animal pero lipay na sila. Ngano man nagmilagro. Para karon daghan pa kay tag slot nga wa mahalin. Pila pa gud ni 16,485 ang atong GHDP. Unya 2,501 ang atong SBF dag tag 500. Among sa katong GHDP tag 100. Naguol bi ako ani kay katapusan na larong adlaw nga mo announce ko ani ugma mularga na ko ngadto sa Amerika for 1 month vacation. Di na ko magyaw-yaw ani. Nya wa pa man mahurot. Di goal. Pero basin pa di ay kamo karon online o kamo ni ang niadinhi moingon mo antos bata
paliton ba ni natog hurot ang kuan ni Father? Tanawa, before ko mulakaw ugma, moingon ko, ala, nagmilagro da. Di ba? Pero mulakaw ra mo ngadto, mura lagwa. Mga buangon mo. Bitaw, inana ba? Ako bitaw, kita bitaw dinhi, tungod sa atong pagsigig inantosay, sige tag-antos, hinay-hinay palit og slat. Kini biya atong pag-antos, siging palit og slat, labi na ninyong sigig balik-balik og palit og slat, nakahimo biya tag milagro. Kanilang nahitabo sa atong parokya, sa mga taga dinhi ba, kamong nagpuyo dinhi, unsay tawag ninyo ani rong nahitabo sa atong parokya? Kaingon jud kang milagro, no? Awa mo kaingon? Di mo taga dinhi. Kanang Kapilinya de Fatima, pagsugod na ito, suportaan na, ako lang ning i-review para di mo kalimot, August 8, 2021, nagsugod taog, palit og slat. Pagka October 2, 2021, na-raise na nato ang 30 million, mo nang natukod siya. Di na milagro? Pero atong giantusan, atong gisakripisyohan, karon indot na kayo dito, Pilgrim Center na siya. Dako ng milagro Kining ato din nakatukod tag kumbinto, naapagay elevator, usahay mo, hunong lang usahay. Pero, okay na kayo na siya. Sige na sakay diya. O niya, nindot pa kayo atong kumbinto, murag 3-star o 4-star hotel. Dako na kayo ng milagro Pero naapabayay mga 60 million natong utang. Unsa man na, lisod bayran o sayon? Lisod. Porting lisora. Mao bitana karon ni request ko nga ma-extend ko diri, wala pa may reply niya. Karon man kunong mga tunga-tunga aning buwana, mahibaw na ang among bag-ong assignment. Doon na tayo request dito nga ma-extend ta kay ato yaponing sakripisyohan ang pagbayad aning mga 60 million nga bayronon o niya di ta ko gusto nga ipasa ni ngadto sa mupuli nako nga pari dinhi. Pero balhinon gyud ko kay mao ginay desisyon sa atong labaw, abasin pa sa di ay magmilagro sa dang sunod nga pari. O di ba? Iya sa nang mabayran ang 60. Pero ibalik na nga rin ako nya extendan ta diri mga pila ka tuig. Ato ra gid na siyang masulbad. Kay naanad naman ta, kamo og ako naanad naman ta ning atong sakripisyo, di ba? Ikaw na be, lingi ako no imong tupad. Ing na magmilagro ba taron? Ing na ba? Ing na napamaginay slat diha. Milagro ba ta? Inyo nang ihatag tanan ninyo rong kwarta day, palit ninyo og slat dito. Iniguli ninyo sa inyo, maglakaw na lang mo. Hasta inyong sakyanan, inyong ibaligya, nya ipalit ninyo diag slat. Maglisod na mo, wala mo'y sakyanan, sakay nila mo habal-habal. Mo na gitawag ni Kristo nga nag-antos ko aron maluwas. Ug mao na pinakadakong milagro nga gihimo ni Hesus. Nag-antos siya aron dunay kaluwasan. Kanindot unta ang ato bang mga politicians ba? Moingon sila, ato bang tistingan, di kita mamalit og mga butante, din ata manghatag og kwarta panahos eleksyon. Ana ba? Di ba? Makaingon kita, hala, nagmilagro lagi ron, way nang hatag. No. Or atong balihon, kitang tanang butante, moingon ta, di ba ta manawat, aron mauwaw na sila. Di ta manawat. Di makaingon gina sila, hala, nagmilagro, wa may nilinya. Mauwaw. Nya inig panghatag, manghagad nila, uy, di ay panghatag. Ay lang sir, ay lang ma'am. Kay, di lang sa miyana, pili lang mi sa tinarong. Astang ninduta kas Pilipinas, no? Kay kana manggong manghatag, ila masanang bawion, mura man sila mga kapitalista. Nai-invest, doon ay bawion. Nya kunwa sila gi-invest, unsa may bawion, nya kita sad, og dunay gihatag mura sa tag dunay utang kabubuton. Jadi ra ba na ni si sarili nga gikan nila ang tanan? Narabay uban na sad kinawat sad. Kana ba magbag-o ta ba? Murag milagro.
ug magbinuang ta. Dawaton nimo tong gipanghatag, nya adto ka butar spikas. Sa wa manghatag, ang magmabutar kaning nang hatag nga mamawi man na, katong wa manghatag mo'y butari aron makaingon sila animal. Aw di, sana nimo anong nang hatag ka? May pag nag-antos ka diha aron magmilagro ka. Nya do na gid sila'y katungod nga mubutang din anang dagko kaing tarpulin. Daghang salamat sa inyong paghigugma og suporta nako. Kay kung nanghatag na sila, nanghatag unya nakalingkod karon, unsa may resulta? Wa sila'y angayan, di sila angayan nga magbutang anang salamat sa inyong gugma og suporta. Nganuman nadama na sa imong padangog. Imo man ang gipalit ang ilang gugma og suporta. So congratulations sa mga nidaog karon nga wa manghatag. Ang mga nanghatag pag milagro na mo sunod eleksyon. Ayaw na mo panghatag, respetuhi ang konsensya sa atong mga Filipinos nga butante. Way laing sikreto aron ta mulampos, pinaagi ra gyud sa pagsunod sa Dios nung kinaiya. Mag-antusay ta, dili ta nato haylo-hayloon ang mga kwarta o mga rewards aron lang kunuhay malipay ang tao. Ang tinuod nga kalipay naa sa atong pagsunod sa Ginoo. Mag-antos ta para sa kaluwasan, muantos ta para sa kalambuan natong tanan. Ug musaka tas langit dungan tang tanan, pilgrims of hope, di ba? Mao man na siya. Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na ba? Na promise. Din adyo ko mudawat sunod eleksyon. Ang sugo sa paghigugma gi-highlight gina og maayo ni Kristo sa iyang pulong og sa iyang buhat. Ang pulong niya nag-ingon nga kini mao'y kinadak-an akong sugo, paghigugma ay kamo. Unya sa iyang buhat iya gyung gipakamatyan, iyang gipaagasan sa iyang dugo ang iyang paghigugma nato. Gilingi ay mong tupad ing na tinuod kang nahigugma nako. Nako no. Na tinuod kang nahigugma nako. Ana. Kadtong atong mga nang-apply pag kasenador hangtod konsehal sa lungsod, tinuod ka to silang nahigugma sa mga Filipinos. Tubag. Kamusad kitang nipili. Tinuod tang nahigugma sa atong gipili. O tinuod ka tang nahigugma sa Pilipinas, maong nagpili ta. Tinuod? Murag tinuod. Ang mga apostoles nahigugma ni Kristo. Unya kay si Kristo nipili magdusi ka mga gitawag niya apostol nga moto'y pundasyon sa simbahan. Pagkabakanti sa usa, ilag yung gihulipan tungod kay nahigugma sila ni Hesus ug ang ilang paghatag og tao nga ipuli ni Judas Iscariote nga pinili ni Hesus, gipaagi sad nila og pagampo. Katong pag-eleksyon, nagampo ta na atay si Simple, nagsigitag ampo sad natay prayer warriors na nagduka in town dito, no? Nagduka ang mga nagampo. Ana, mumata lang igting snacks na. Okay, di man busy. Sige nga, manamo na ka sa langit pagdahigon ana. Adto ka sa kuan, adto ka sa voters assistance center, aligre man. Ako nga lab. Ana, aligre kayo di magduka pero adto sa prayer room. Ako manggilibot ngadto ang mga kuan. Ay, sus, nanagana aman na mo na kasalangin ang dahil ko ni mga ala. Pero sige lang, basta nag-ampo. Ampo ta. Kay nituo ta nga kung naay pag-ampo, mulusot yun ang kamatuoran. Pero karon, og mutan-aw ta sa social media, purting daghanang questions. Gani, pag eleksyon palang daan, daghang nang hitabo. Hasta gani ang atong presidente, si Bongbong Marcos, na kuha man tos coverage, katulo niya gisod ang iyang baluta sa masin. Wa basaha,
So daghan na gipangluwa ang ang balota dili basahon. Niya pag counting na sad, niabot nag 1 million sa gobernador lang, niabot nag 1 million, nigbalik og 800,000 pagkasunod oras. Ang kang Senator Bongo, iyasan na nasa na sa social media, iyasan ang gisulti, aning orasa 26 million na ang iyang votes, pagsunod oras niya himong 21 million. Kaya siya may number 1 sa senatorial. So ang machine mismo way klaro, gaana-ana ang iyang resulta. Kaya nga naman, doon na tingali technical problem. Doon na sa ubang mga machine, giilisa na gyud, gi-counting na lang, gi-manual na lang, kaya di na gyud mo function. So, mao ni ang mga resulta. Karon, kung ang machine weak, dili siya ligon, samot na ang iyang program. Masudlan gito og dali itong masudlag mga hackers. Galisod, magani ang machine sa iya lang normal nga function, samot na itong iyang program. Mao na, naidaghang ni question. Okay lang ang local, kay dali raman nato ma-determine, panalitan, din ato liluan, makuha am din nato ang pulso. Dali kita kakuha pulso, og nidaog ni ang atong mayor, Mayor Aljo karon, og ang ilang team, Frasco, na naog, maka lingi-lingi man din ta, panahos kumpanya, kusog man gini sila. Mana ang local dali ra i-check, kanang national mo ilisod i-check, ang senador ba, senator, mo na ilisod i-check, kay og taga Mindanao ka, o makaingon ka, diri sa Amos Mindanao, kusog kayo ni nga team. Pero igabutan nas Luzon, kay bawo pa day ka, nga kusog na imong team. Kay national man, di man kakapaniid. So adto kita mosalig sa machine. Og daghang ni question karon nganong naingon ana ang resulta sa atong mga top 12 senators. Ang ako sang gamay nga pagpaniid, di pila ra man sa atong kapasidad, no? Pero mo ni ang akong napanid-an. Panahon sa kumpanya, doon naman to'y, di man ko musalig anak ka na mga survey nga kanabitang ilalang i-publish, nga mo ni ang survey. Ganahan ko magsunod ato mga kalye survey. Katubang magsige bitag lakaw, manang, unsay imo, Team Duterte, Team Marcos, ana. Sa senador lang to. Magsige mo to siya gana, unsay imo, Team Duterte, Team Marcos. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa akong napanid-an sa pipila ka mga kalye survey nga akong gitanaw, ang kaning Visayas o Mindanao, labi na yung Mindanao, 98% ang pilion yun sa tao, Team Duterte. Og nigawas ginakaron, matod pa sa resulta sa akong nabatian sa social media, whole Mindanao, ang resulta, top 12, pulos gyud nasod ang katong gitawag og Duterte. Duterte ba? Niya, ang kasagarang nisod nga nahimong 12, ang katos ang ilang gi-adapt nga ikaduha si Amy Marcos o si Camille Villar. Mo'y kasagaran ni Sod, pero ang Duterte 100% yun. Maoy naa sa top 12 sa Mindanao. Dinis Visayas, akong gitanaw-tanaw ang resulta, murag naas mga 85% ni Sod gyud ang Duterte. Dinis Visayas. Pero pag abot na sa nasyonal, ang nisulod sa Duterte, 30% ra. Tulo ra kabuok. Si Bongo, number 1. Number 3, matingay ito si Bato de la Rosa. O si number 6, matingay ito si Marcolita. Kana man sila may member gid sa Duterte. Tulo na lang kabuok. Ang pangutana, unsa may nahitabo sa laing 7 nganong sa Visayas o sa Mindanao nasud man sila, nganong pag-abot sa nasyonal wa man masud, pero ang ilang tulo ka kauban na top man nga unta ang ilang gipromote og maayo Duterte man. Ano na pangutana?
Unya ang survey sa Luzon, Visayas, Mindanao, pag-abot na sa Luzon areas o Bicol o kaning mga ato diring dapit sa Leyte, dapit sa kaning mga Masbate ngadto sa Palawan, dahang ang mga area o ngadto sa Far North sa Luzon, ngaris Bicol regions, kaning ang akong nakita sa Kalye survey 70 to 90% man Team Duterte ang gipili sa mga tao. Team Duterte. Kaya ang ilalaging gipromote, Duterte. Mao gito'y siging siyagit, Duterte. Sa ito pa, kung pilion mo si Bongo, o si Bato, o si Marcolita, maapil gitong, general, 70 to 90%, maapil gitong other 7. Pero karon wa man maapil. Sa ato pa, 30% ra ang resulta sa Duterte. Pero top notcher ang ilang usa, number 1 si Bongo, number 3 si Bato, number 6 si Marcolita. Kalimtan di na sa mga supporter sa Duterte ang karing other 7. Karirag yung tulo ilang pilion. Mao na karon ang panawagan niingon sila basig na ay nahitabo dito sa machine. So ang demand karon transparency. Og unsa may transparency, mag-manual counting. Mao ni ang gitawag og audit. Ipa-audit ang result sa machine, parehara sa nas bangko, ang mga auditor dili mo salig sa print out. Unsa may ilang buhaton, kuhaon tong file og ilang manualon og kabkab, ilang ana-ana itugma-tugma, nyag naay findings gani nga usa, ipatubag dayon na sa in charge. Og mao nay makapakapoy namos una sa akong mga almost 8 years sa bangko, mao nay makapakapoy ang pagtubag sa findings sa auditor. Ana. So ipa-audit ang resulta bisag kana lang nasyonal. Ako mo pabor sa kuana kay lagi matud pa ni Hesus dire, kung nahigugma ka sa usa ka tawo, dili nimo siya isipon nga sulugoon. Matud pa ni Kristo, dili ko na kamo tawgon nga sulugoon, tawgon ko kamo nga mga higala. Nganuman, kay ang tanan nga akong nabati sa akong amahan, akong gisulti ninyo. Kay ang sulugoon, dili mahibalo unsay gibuhat sa iyang agalon. Nganuman di ay, ang kumilik, agalon di na nato. Agalon na nato ang kumilik. Unsa man ang kumilik? Sulugoon na nato. Ang kumilik ato ng sulugoon, ang agalon kita nga katawhan. Karon og mudiman ang katawhan nga kumilik, i-audit ng resulta sa machine bisag sa national level lang, kay dali raman i-monitor ang local level, ang national lang mag-manual counting. Mo gasto ta ana, gasto magitas ayuda pila ka billions ang atong gi-release atong ayuda kadto lang pagkasabado dinhi lang sa area nato katong nanghatag ato ayuda man gito, pila ka to ka milyon tong nahatag dire. Gasto magita ana, wa man gina badlongas kumilik. Kana na bang pag-manual counting nga na naman na tanang baluta girimit naman na pila ra gud ka area ana ang mag-manual counting, sweldohan na diha mga 1 week, labing dugay 2 weeks humana na. Mao na siya unta aron makita gyud og unsa gyud kamatuoran, ipa-audit pinaagi og manual counting. Kay unsa man say kapuslanan anang atong mga baluta nga gisidan niya, gisud ngadto, gitigom sa masin, para unsa man na siya? Mao na siya gitawag og supporting documents. Kami sa una kanang mga cheque kay clearing distributing mangkos bangkos una, primero na kong position for 3 years. Kanang tanang cheque nga among ipada sa Central Bank para iuli ngadto sa mga bangko, amo nang gi-microfilm. Nami microfilm dito nga i-feed na nimong cheque, pictura na nya mapuno na ganito ang katong iyang anang murag iyang film, tigo mo na butangan nag-date adto na sa safety box sa bangko. Kay nga naman og dunay mga complain bahin sa cheque, ang katapusan yung source nga reliable
kadtong microfilm. And I think it is still done until now. Mausad na siya kanang kuan, kanang atong baluta, kanang atong gisidan. Kay doon na may daghang complaints. Example, nagbutar siya og 12 ka senador. Pag feed niya sa iyang baluta, ang gibutang dito sa resibo overvoted or unsa na overvote. Sa to pa wa na to basaha. Okay lang tong undervote. Kay basahon man to niya ang imong gibutaran. Ang overvote cancel na to. Kaluoy. Unya ang iyang claim mupakita pa guys siya naman na social media mupakita pa gani siya sa iyang lista. Oh, kaklaro sa akong lista. 12 ni kabuk mao ra ni akong gisunod. Ngano mang pag-feed nako overvote may gibutang sa machine. Di nasayang to. Unya pila ka kabuk ang naingon ato. Kay lagi ang machine dili kay siya accurate. Mao na i-audit nato. Mao na ako sa support ko ana sa panawagan sa PDP Laban nga mag-audit, mag-manual counting, gastuan tana for the sake of transparency. Kay lagi matud pa ni Kristo, kung imong gihigugma ang usa ka tawo, di gyud ka magtago-tago ana. Kamong mga asawa, pagkasal ninyo, nahibaw-an ba ninyo tanan nga gibuhat sa inyong bana? Wa mo kay baw? Kuan ba yan na? Ground ba yan na for invalidity sa inyong kasal? Kanang gitawag og deceit. Kana bang nagminyo ka sa usa ka lalaki o usa ka babae tungod kay salig kay kaniya? Nya doon na di ay material aspects yang kinabuhi nga wa niya gitug-an nimo nga kung gitug-an pa pag before sa inyong kasal di jud ka mudayon og pakasal. Ground na for invalidity. Panalitan ng asawa kog babae nya naa di say anak sa iyang pagkadalaga nya tan-aw nako niya pure gid siya nya pag resulta pa pagkaminyo na namo after pila ka buwan na diskubrihan ako nga naa di say anak nya ako di ko ganahan mga sawag babae nga anay anak daan pwede ko mo file ana og annulment pwede na or babae na minyo siya lalaki nya kana ding lakiha kay lagi pure gyud wa gid sila premarital sex impotent di ay dili day kahimo og sexual activity kay impotent siya pero wa siya motug-an sa babae karon pag humana nila kasal honeymoon na uy patay na mas junior ana ingon ng babae nga ngano man ka nisulti lab manggudti ka labti ka tanong kang buanga ka ground na for annulment mausad ni ang atong butasyon ang kumilik kinahanglan iyag yung ipakita ang kamatuoran ug naay mga questions mobalik kita ngadto sa real documents kadtong mga baluta nga actual gyud nga gisidingan sa mga butante for the sake of transparency aron inig resulta dili invalid ang ato karon nga eleksyon kay kun pabili na nga questionable nya naa di ay gyoy nahitabo nga binuang invalid ang atong eleksyon unya kay invalid man ang binuhatan niining maong mga tao nga na-elected kay invalid man sila dili sad mohaom sa atong expectation. Si Matias nga gipili sa mga apostoles tungod kay guided by the Holy Spirit na nahimo gyud niya ang expectation sa Ginoo ug unsa may nahitabo ni Matias nagpakamatay gid siya para sa ebanghelyo namatay siya as martyr of the gospel kay mao maginay main function hinaot unta nga ngato sang napili karon nga kung validly chosen gid sila gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod or sa syudad magpakamatay ta sila para sa kaayuhan sa atong nasod
dili nila tiwason og patay ang atong nasod karon nga nagkalisod na.